You want to know how politics in the Philippines can turn chicken shit into chicken salad? If action speaks louder than words, how come that the pen is mightier than the sword? What's the difference between the Bill of Rights and your electric bill? Mga pangutanang angay layugon. Let us blow each other's brain off every Thursday, Friday, and Saturday. The Not So Late Show with Jason Monteclar. I think about the responsibility, the assurance of my commitment, the respect that I have for every detail of what nature has to offer. To be able to create a novelty of both art and music, it requires the stillness and solitude of a real craftsman. Then I think about the possibilities when this becomes a part of someone else's experience. Exquisite sound and superb playability manifest in each of Huni's handcrafted ukuleles. Huni is the expression of my understanding of the sacred relationship between the instrument and the artist. My name is Brian Bruces. I am Huni. We judge ourselves by our internal motives and everyone else by their external actions. Life is a sexually transmitted disease. The less we think about ourselves, the better we become. Lao Maui! Pamhabuisyo! Minamo from Thursday, Friday, and Saturday. The Not So Late Show with Jason Monteclar. Inom og lactopaffi. Long-term ang benefit niini sa panglawas. Sigun pa sa pagtuon sa mga ngilngig na doktor. Apanapo ko'y sumpay nga tambag nimo. Pero mulagi, gikan ng isa kong nakatunan sa taas na panahon. Pahimusli ang kaanyag og katahom samtang ikaw batanon pa. Tingali di pa ni mutuhop ni Moron. Apan moabot rang adlaw nga mingawon ka sa karaan nimong litrato samtang nagkalaos na imong panit. Do one thing every day that scares you. Pag video okay, ayaw binuangi ang kasing-kasing sa ubang tao. Ug ayaw pamugos nga higugmaon ka. Pagtupi po usahay, ayaw usiki imong panahon sa pangabobo. Usahay ikaw ang maguna, usahay ikaw ang iwit. Ayaw pagdali, sa katapusan imong kaugalingon ra ang imong kontra. Ipusa imong karaang mga love letters, ilabay mong mga daang bankbook. Jogging pud gamay. Ayaw karatol kung wa pa kakibawon sa imong buhaton sa kinabuhi. Daghan kong mga kailangan nga milyonaryo. Apan gakiat lang gyapon ang naong kay hangtod karon, wa gyapoy buot. Okay ra lagi ka. Likayi ang pork belly kung mahimo. Panggaa imong tuhod, mingawon ra ka ana, inigatiguang na nimo. Tingali maminyo ka. Tingali di. Tingali na kay mga anak. Tingali wa. Tingali magbuwag mo ini 40. Tingali mapare ka ini ka 60. Wa takibaw. Bisan unsa pa kataas imong naabtan, ayaw palabihig daig ang kaugalingon. Hinay-hinay lang sa Facebook.
Because in the long run, it will make you feel ugly. Timan daghang amigo nga mulabay lang, pero ang pingin tao ng pipila nga nag-agwanta ron nimo. Puyo ka diyod sa mga dagkong syudad aron di ka maignorante. Puyo ka diyod sa mga gagmayng lungsod aron makat-on kag maayong pamatasan. Ayaw pagdinaw. Get to know your parents. You never know when they'll be gone for good. Ayaw na na-eksperimentuhi imong buhok. Kay base nilig edad ni mong skwinta, mura na kag 98 tanahon. Pamili og tarong nga tambag. Pilia ang Lacto Puffy. Make it last forever. Stop in time. Yeah, I'll surrender. From the local news headquarters in Cebu, broadcasting live from Reroute Studios, this is The Not So Late Show with Jason Monteclar. Because we take sides, never neutral, never silent. The Not So Late Show with Jason Monteclar. Maayong Biyernes sa tanang mga kasundaluhan diya sa China. Sa mga hungog nga nagtuo nga labanan kuno ta sa Amerika. Og sa tanang mga ignorante nga gusto gid kayo gira, welcome diri sa to ang bag-ong tulumanon sa internet, ang The Not So Late Show. Og ako si Jason Monteclar. Welcome. The Not So Late Show with Jason Monteclar. Now, dito sa amuas Amerika, ang akong presidente nga si Joe Biden, gisugat ba og makabungog nga abiba human nga iyang gibutyag nga duna day kuno siya plano nga mupasiugdaan ning $1.8 trillion nga American Families Plan. Ang iyahang plano nga kining mao nga programa iyan ning papunduhan pinaagi sa pagpahamtang og bag-o nga matang sa buhis kanang gitawag nilag wealth tax. 1% ra ang iyang ipatong. Lakton pagkasulti, ang sa Amerika mas daghan kag kwarta, mas dako kag pwedeng mabayran nga buhis. Diri sa Pilipinas, pobre pa ta, bayad pa tag buhis, kung magkalisod tiwasan pa kag multa. By the way, alang sa galibog unsay diferensya sa buhis ug sa multa, mo ni. Ang kanang multa maunay imong silot kung nilapas kag balaod. Ang kanang buhis musad nay imong silot kung nituman kas balaod. Kita mo sa diferensya. Awaha, ang special series on tax design issues to respond COVID-19, usa ni siya ka tema nga pasiugdahan ba sa International Monetary Fund. Kay last April, nipahimangno gyud sila, specifically diri sa Pilipinas, nga palikayan ang mga bag-o na sad nga pagpahamtang ni mga tax holidays. Unya, ipabilin gyud ang mga naandan ba nga environmental taxes nga gipaningil nato didto sa mga stakeholders. O lastly, tambagan ta sa IMF nga dili nato paubsan ang naanda nato nga corporate income tax rates. Ang tambag sa eksperto nga angay natong likayan sama sa gitambag sa IMF, mo gid hinuoy atong gisudlan. Kining administrasyon ni Digong, mura ni siyag bulldozer nga way cambios atras ba?
Sige lagi siya abante. Hangtod nga malimbuwad na lang tas pangpang, abante ra gid ni siya. Example ang kining ato ang pinaka-latest nga Philippine Tax Reform Package nga iyang tagaan og 5% reduction ang kining mga korporasyon sa Pilipinas gikan sa 30% karon by 5% na lang sa ilang income taxes. Ilang gipaggamyan ang buhis sa mga korporasyon. Hadlok tingali sila nga mobalhin ning mga kumpanya dito sa Thailand, Malaysia, Singapore, etc. etc. Para nako sa dili magid na angay unta kabalakan nya di sa gina mahitabo nga kining mga kumpanya ha mulabang dito sa mga silingan nato mga nasod kay lagi mahal tag buhis kay ba mo nga no tungod man gud nga ang ato ang sweldo diri sa Pilipinas magwang lagjutay sa limos awa hapit na lang na mag-abot ang tuhod ug ang suwang sa ato mga trabahante sa tantong paningkamot. And at the end of the day, gayat-yat lang gihapon ang ilang mga purol. So kining mga multinational companies, paradise para nila ang Pilipinas. Kay barato kita diri og labor. Og inyong basahon ang ato ang tax code na ay gitawag diha nga NOLCO. Kining NOLCO, bot pasabot ana, Net Operating Loss Carry Over. Bot pasabot, gamay gihapon ang buhis nga pagabayran sa usa ka kompanya kay bisan nakaginansa pa na sila dako karon may nusan gyapon na sa ilang alkansi kagahapon niaging semana, alkansi sa niaging buwan, alkansi sa niaging tuig ug alkansi sa niaging 5 pagid ka tuig. So anay hapit makolekta ang gobyerno. Tanang pabor punta sa mga higanting kompanya. So kining atong BIR kaparehas lang ni Comelec. Mga gubaon ni silag mga calculator kay inig-iniphanay na tanang numero pabor kontra. Askang di malasa. Again, daghan ni Abiba sa American President nga si Joe Biden tungod mupahamtang sila didto og wealth tax. And what is a wealth tax again? It is an annual tax on net wealth. So, una-unaan ninyo, i-picture out kanang salen. Kanang salen, ang imong asset, minusan sa imong liabilities. Ang tawag ana, net. Okay? So, munay gustong buhaton dito sa Estados Unidos. Pero lahi sa nag-income tax. Ang gibuhisan ani kay ang imong ginansya. Pero kung arita sa wealth tax, regardless kung ni ginansya ba ka uwa, ang gibuhisan ana nila kay ang imong kahayahay. Bayad ka kay hayahay ka. Muna dito sa US. Bisan taliwa sa pandemic, diri sa Pilipinas, ni contract tanan, ni QOT ba? Murabag ka ng tempura nga nahanginan. Gikan sa ato ang GDP. Gikan sa household final consumption expenditures. Nga nagpakita nga 8% ang contraction sa matag Pilipino nga gigasto niya sa kada adlaw niyang pagtikaw-tikaw. Pero mahibuong ka, kay ug imong tanawon ang mga gipang report ron gikan sa banking industry, silang tanan positibo. Dili sa COVID, kundi positibo sila nga nilambo ang industriya ron sa panapi diha mismos mga bangko. Makapangutaan na ka. Naarabay panultihon? Taliwa sa kalisod, pangitaa ang tao nga nagmalipayon. Kay mura to'y nabulahan. Ug mura sa to sila'y angay pang bitayon. Take for example, kining 17 kabuok ka mga bilyonaryo ka Pilipino nga nalista sa Forbes magazine nga bago lang ni gipagawas. Puros ni sila ni ginansya. So, ang gobyerno could really go a long way para nga mapunduhan ba niya ang iyang mga program. Makapamalit na ta og mga bakuna, makapangumpra na ta mga PPE, o makapanindot ta sa ato mga ospital, especially nga COVID gutaron. So, kining 17 kabuok nga mga bilyonaryo, sigun pa sa data nga atong nahipos, ang ilang total net worth niabot og 2.2 trillion pesos in 2021. Ug ang tanan nila nga wealth or mga kabtangan, puros ni saka. Si Lusyutan mismo ang ako ang amahan sa gawas. Reportedly ni Lambo ang iyahabang
katigayunan from 90 or from 82.5 billion pesos karon nahimo ng 160 billion pesos or 93% ang iyahang pagtubo. Despite of the fact nga ang balita nag-ingon nga ang iyang Philippine Airlines medyo naglisod or nitakilid. Unya bag-o ra bataw ni siyang namatyan og anak. Pero timan lahi gyud nang maghilak ka ilawom kay Mito kaysa maghilak ka suds BMW. So can we do that to our billionaires nga makapaningil ta nila og bag-o na sad nga matang sa buhis kay kung sila ang atong himungaan nga nangitlog og bulawan, kita man sa mga pobre ang bato nga ilang gipug-an og dugos. So tingali ta angay nga maluoy aning maningil. Oy, kamo taga-gobyerno? Anyway, assuming nga tag 1% tax lang on the net worth sa mga bilyonaryo nga nikita og tag 5 billion pesos in a year. Imagine ang wealth tax nga makuha sa kinatibuk-an sa gobyerno mo equivalent into 20 billion pesos. Di natingali bati ng 20 billion. Oy, kay kung nakuha ng kwarta ha, palit na kog bag-ong kamera. Ahay, mo inom sa kog lactobitol oy kay mo ni akong naandan kada adlaw gi ko mutumara ni kay mura gid ni ang akong panagang batok sa mga sakit-sakit labi pa nga ako numero 1 pagkatalawan ako anang bakuna. So maniguro ko daan kay mintras malangan-langan pa na sila, mintras wa pa ta kapatudyok, wa pa tay bakuna, kinahanglan lig-on na daan ang ato ang immune system. Ato kunong sayron ug unsay mga balita ron dito Pikas Lawak. Super B, balita MB. Pasok! Mga balitang fake news. Super B, patakod ko naglalim mo, magka-greeting. Wa pagali ko'y bakuna, no? Pag-greeting doon. Okay, mayong pagtanaw niya, Friday. Ha? Atong amigong presidente sa Pagcor, Alvin Panoncillo. Di rihabin. Napot si Ma'am Karen Quijada. Suki nimson. O dinay si Samuel D. Okay. O natay import dre si Percival Rico. Tinglig una ko nagkamot ani matod pang Jason. Gahi pa ni Glenn Prialde. Okay, rito sa itong mga balitang fake news lokal. Human nga ni balibad si Cebu Governor Gwendolyn Garcia sa awhag nga padaganon siyag senador ang mga organizer sa Gwen for Senator Movement. Nakahukom nga magtukod na lang sila grupo nga mag-networking o sabon pangkaligo. Kini mao'y gipahibaw ni Maria Pino o Edward Ligas. Mao'y giisip nga founder sa Gwen for Senator Movement. Ang maong grupo ni adtong Abril nipatawag og usa ka press conference aron ilang isinggit ang ilang panawagan nga panahon na nga naay sugbuano nga senador. Apan matud pa ni Governor Garcia, ilara ko thirds. Pagtuog. Tungod wala pa siya plano nga magpalawog sa tirong. That over my dead body. That over my dead body. Gipasabot ni Garcia nga di siya uplok Pagtuog. nga itunol dito ni Davide ang Cebu. That over my dead body. Sa pikas bahin mapalit na ninyo ang sabon nga gi-networking sa Gwen for Senator Movement. Tana lang Jason, murag tagsay siguro ang parita. Okay, padayon ta sa itong mga
balitang fake news nasyonal. Sa mga balitang nasyonal, Duterte mo deklarar og gubat sa Amerika. Kini mao'y bagong bahad nga gipagawas gikan sa Malacañang Palace. Human nga napagya sa mga mantalaan nga nisud sa West Philippine Sea ang barko sa Amerika aron na unta badlungon ang China. Ni ulbo ang tanang kaspa ni Presidente Rodrigo Duterte tungod para kaniya insulto kini sa Pilipinas. Matod pa ni Duterte, dili niya madawat nga mukalit lang og buto ang Amerikano sulod sa ato nga teritoryo nga dili mananghid. Gikabalakan sa presidente nga basin niya kuno mabukol ang mga isda sa kadagatan sa Pilipinas tungod napakong sa barko nga iyaha sa Amerika. Sa pagkakaroon na gitigom ni Presidente Rodrigo Duterte ang mga general sa armadong kusog aron na planuhon nila kung angay bang suyakan ang barko sa Amerika. O din natapos ang atong mga balitang fake news. Balik ta sa studio ni Jason. Mga balitang fake news. Hoy! Sige, pataani! Si Mayor Edgardo Labilla ng hangyo in town sa national government nga patagaan na unta ang Cebu City bag fair share sa ato ang gipangayo nga mga COVID vaccines. Kay niungot magudto ang nasugdan na unta nga pag-injection kay tungod lagi nagkuwang ta supply. Ya matud pa sa mga balita tungod lagi kay grabe pa kayo ang issue dito sa Manila, uwa pa baka sila hiabdi og bagong supply mo na nga niungot punta diri sa Cebu City. Anda mo gasto ang lokal para nga makapalit og atong kaugalingon nga bakuna. Bahan dili na ba unta tang magsigig pag-agad dito sa kahitasan sa Metro Manila? Ya libog sa kuaning national government. Nganong dili man mo musugot ani? Una lugar, dili man ni inyuhang bakuna. Ikaduha, dili sad ni inyong kwarta. Klaro bagod ng balao diha batok ligtas sarili. Hay. So ang atong mayor nagpangayo in town for a share of additional 500,000 doses of CoronaVac. Nga gi-develop ni sa China sumuning Sinovac. And then last April 22, ang niabot magunato diri is only about 150,000 doses. Then gibanabana nga nanaselain kunong moabot nga kining Russian made nga Sputnik vaccines o pa siguro kung matinuod ba nigdi. So gipasaligan na sa nila ang Cebu City nga sunod semana moabot na lagi ni. Kay pa naglangoy nang mohatod og bakuna gikan Manila padung per 4. Ano perti magyung dugayaan na uy. Magsigi pataan eh. Unya, wala tayo igong oras para karong gabion na. And part naman gini sa ato ang regular nga tradition matag episode nga mo feature gid mi diri og mga lokal nato nga mga Cebu artist o mga Bisayang artist. So atong tagaag chance nga mapaminaw nato ang trabaho sa atong mga lokal nga musikero kaysa kanunay na mo nga gibalik-balik, lisod pa kini ilang kahimtang tungod minus pagyud ang ilang mga gig, labi pa kay wa pagyud ka recover sa husto ang atong ekonomiya human sa pandemic. So tagaan nato silang chance nga makapasundayag bas ilang abilidad og talento. And lastly,
pwede mo nga maka-subscribe sa ato ang YouTube channel, and then ay sa kalimti nga mo like and share sa ato ang Facebook page, or pwede mo nga ma-search na mo diha sa Spotify o sa iTunes. I-type in lang ang The Not So Late Show with Jason Monteclar. So daghang salamat sa inyong pagpaminaw o pagtanaw. Ay gyud kalimti, halang doon si Bathala Labaw sa tanan. The Not So Late Show with Jason Monteclar. Wako magdahong, ako ra unta ning iluong. Dili ko kaagwanta, musiplat gyud ang akong mata. Lingi ra gyud sa wala, tan-awon ug tutukan ta ka. Kana imong panagway, gihandom ko sa kanunay. Bisan pa man sa tunga sa kagabhion, gipalibutan sa libo-libong bituon. Kana yudi mong pahiyong diha ko nadala. Dili gyud malikayan na mahigugma sa imuha. Maayo unta og permite ka makit-an. Bisag mo tago lang ko nga ako ray makakita nimo. Maayo unta og permite ka kauban, aron matagamtaman ang pahiyo mo nga daw bulawan. Bisan pa man sa tunga sa kadagatan, gipalibutan sa mga perlas nga puwerte kadaghan. Kana yudi mong pahiyong diha ko nadala. Dili gyud malikayan na mahigugma sa imuha. Bisan pa man sa tunga sa kagabhion, gipalibutan sa libo-libong bituon. Kana yudi mong pahiyong diha ko nadala. Dili gyud malikayan na mahigugma sa imuha. Kana yudi mong pahiyong diha ko nadala. Dili gyud malikayan na mahigugma sa imuha. The Not So Late Show with Jason Monteclar.